sa buntag, pag mata abri sa radyo, maminaw ko pagdaig sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo imong unahon, boom! Blessing! Mao ka na ang kanunay, tugon ni Kuya Cardo. Buntagong balita imong paminawon, aron masayot ka sa impormasyon. Ayaw kalimti ang balitang keki, hatod ni Kahuander Jumi. Unsa ang kanunay mong pamation? Wonder Radio. Unsa ang pinakabusog nga istasyon? Wonder Radio. Sa balita ug mga drama, puntag taman gabi, sign on to sign off, asan nimo paminaw? Mao kini ang RSP Broadcasting and Company. Mao'y duyogi kay kanunay nga libre. Ang weko, todo paminawan ninyo. Si Kahuander Jomi Aligre kaayo, maghatag pagyo